Malinawon man ang pagsugat sa bagong tuig apan aduna gihapoy na biktima sa pabuto ug sa saag nga bala dinhi sa Sugbo. Samtang mga mamaligya ug pabuto sa South Road Properties kun SRP igo ra kuno nakabawi sa ilang puhunan. Aniya ang report. Sa talaan sa Reso 7 sa Department of Health, aduna gihapoy nga biktima sa pabuto ug street bullet sa Sugbo. Sa firecracker related, adunay usa ka kaso sa amputation, 24 ang nabutan ug duha ang naigo sa mata. Naguna ang dakbayan sa Sugbo nga adunay 12. Mandawi City unom, Lapu-Lapu City tulo ug Minglanilla duha. Samtang adunay natala nga naigo sa street bullet, usa sa Mandawi ug usa sa Talisay City. Kinigikan sa Pizza 25 hangtod karong adlaw Enero 1. Hinuon mas ubos kini og 24% itandi sa susamang period sa miaging tuig. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office nga malinawon ang pagsugat sa bagong tuig sa dakbayan sa Sugbo. Gipahibaw usab ni Police Colonel Engelbert Soriano nga moabot sa 1.3 milyones ka pesos nga balor sa firecrackers ang ilang nasakmit. Sa pikas bahin sa pagtapos sa pagpamaligya og mga firecrackers, igo lang kuno silang nakabawi sa ilang baligya ang mga negosyante. Doon na pa'y daghan nga nabilin nga ibalik na usab nila sa ilahang giangkatan. Pagka New Year, murag nakakuan-kuan dyan ang mga tao, nakalumdum kay butangan man nila karitula. So nakabawi-bawi na. O murag madadara. Bawi po din noon sa puran, ginansya lagamay. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.